Yehe! Managi ko panglaban eh. Hindi gito masuko kong asawa. Human ako panglaba, human ako lungag. Ihay-hay ko sa kay. Human ko ano no. Pangita ko katagay kay basta layan. Hindi problema, di na ito masuko kong asawa kay. Human akong laba. Nagkato kong asawa, basta kung kapanglaban na ganit, di na ito masuko. Ito ya, tansi makapaglaban na, makalungag. Kakaong mga bata, gina kayo. Hay. Wala ko pang hay. Nanasag pilinuto, managuluto, managong kaon. Problema na ni. Nanagsudan, nanagtanon. Ako ani. Nulong ko kainom tingali pagkalaayan ang sa dami sa mga ako nandito adto uto usari ay kato sigurado gitu makikinom gitu dayon lakaw ka ni kay ako to naturo kung barkada kay nung itong inom palit ko pula po at usa lang kabutilya sigurado mato gitu ikaw Pagkalaaya naman lang ako naman usa nag-inuman eh. Asa man to ako mamigo eh. Sugi ito mo inom, mura putog ka ng makina mo. Inom ito bataan eh. Sugi mo inom niya, uy hatag-hatag. Pero sige lang, at least malingaw ko ba? Ato anak, malingaw naman yun. Kaya niya akong imnonono kayo. Murag digos. Kasi nga na dugos deh. Asa mo, amigo eh? Asam to ko amigo dek tagay gitu ron kay di man gito mahimo tong tuhanan dito makatagay asa ka tong tuhanan to da ay aray akong aduon be Tanlas mo ngayon ako. Grabe lami ang giniginom eh. Ayay, naaging buang ay. Daan ko palagi mo ani ginidrigi. Pabukan ko nila, padong na ko ni Drew. Staan pa. oy bor lagi ni kaniya Ari, dari. pangita dito Nagpaabot mo kunin mo. Dari. hawan ako Dari. kaya ka dia sino yung magtagay Ay, sus ko ani siya. Kaning malhalon nga imno nun. kana matig gilihar yung man ako panglaban dito Sabi, ayan okay kayo ato tilawan ha sige. okay ra ako rin tagay Nya na. sigol bitaw tani Sige na. biya palit sa Inay. kasi mo libat lang Basta na inom, naagi ka. Ako giagunta lang ganiti ka bisag dili ka mo hatag og kanang para inom pero ang importante na ako god tungod sa kataghan ako kwarta di na ako magtinanglan na imong amot. Pabiya ka na ko nga gibugul na pero sakit kay sa tuguhan nga di ka mo hatag pero okay ra. At least makainom ka ba? Ari. kaya ayan sa pag-inana ay nga Ano yan to? gasto ko karog nurot ni dungagan tani bisag pila pa ka botelya sabi ay pag-inana Ako wagi ko makuana nga. Ako alang wagi ko mag meaning ana nga di ka mohatag nako og kanang mainom ta kay abi ni mo na ana nambaya ko ana nga di ka mohatag og para inom na to. problema na inom tarbo ka wala itang lingaw ani Kita nga niya akong bintas nga. Sus Ginoo ko. Pati nagana kita kong kwarta yun. tam isar bagi kaya ni mo Nya ako na eh. ibo na po na ate na man madali mo kahubog Di ba biya ka niya itong indunan nga bay nga. Kuan biya ni kanay. kubnawa gid ani hindi ko agya Mahal ka ni. Ato ni sa Australia ni pila abot ani sa Australia ni. Kung sa ato pa i-convert nato sa ang kwarta nila dito sa at diri sa atong Pilipinas 50,000 ang usa ka botelya. bantog ra gid nga murag tanlas si kaayo ni ano ni palit 50,000.
Wa gid ko masakti at ipag-ari aderon. Lami ka no? Kayo eh. Pero ako, wag gid ko'y kwarta. Okay ra nimo nga ato lang ni rong kuanan bisag ako lang dia already house. Dugang ba? Wala. Daghan ba kay di pa ni nato madali ka urot ni. Lagi. Importante diya nga. Wala ko magkwintana kung sa imong ikahatag ang ako lang ba nga na ang imong presensya na anak ko, ang imong loyalty ba? Wala man na magdaog naman na niya. Oh. Ako ba, upog lagi ako ba, pero ano yan tong istorya karon ba? Di man sa panginambog ba? Ini gina kong inunong do, di kan gini sa Australia gyud. Anto perti gid pagkatalasa imo. Abi ni mo suktihan tika sa pagkatinuod yun. Tungo sa katagan ako kwarta, mamahaw ko sa Amerika, maniudto ko sa Canada, manihapon ko sa Australia. Inana ko kada. Pantog rendag ko kay kagkwinta. Ako, Parahan di dagi ka. Wagi ko masipyat kinani kong migo gyud ay. ay naon sa Liba gyud. kini biya gid akong kuan. Kini atong giinom karon. Ubot nang naon di ka pa imnon oy. Pero pagkangalang migo ta di pa inom lang ko ganun. Oo, magkatilaw jud kag unsay lami sa imnon sa kawas, imnon sa atong laing nasod kay ako imnon na. Yun na pre kay matay mar nanginit na sige pa to ani mong limon pre. Ako na sad. Abi ni mo ba? Ikaw hindi ko simo, ha? Bubog ko ani mo. Palit mo limon gyud. Perting pagkatalasa mo gyud eh. Abi ni mo ba? Bilibi ko simo, ha? Kay adto ka mamahaw sa Australia. Amerika. Amerika. Nya adto ka maniudto sa Canada. Adto ka manihapon sa Australia. Ako ba perti gyud ka pabriya bitaw na ko ba. Kipaw ka ba no? Lipay ko nimo naka-amigo ko nimo. Kid grabe. Imo mga ilim nun mga ano imported nimo mga ilim nun. Kana ilim nun na barato kina para nako. Kani ako ba. Pobre kita ko. Ako ra asawa mo narbaho. Sampay bintawon ko. Gusto pa ita. Ibaw ba ka bay? Yukusa ko bay. Dengan Yukusa. Asa man yung kusa? Yukusa sawa. Sayo. Teluyan ng Sayo. Under kaya sawa tan bay. Pero siyempre gabi kita mo under yan. Dia na. Bay. The best gid niya. Pinakadabisin ako ni mong limnon ako sa ning isyat bay. Sige mo giyabuya mo bay. Nya, lami ra. Pipilipad na basta mga dato bigla gid tayo mga amigo. Di gid niya pa imno ni mga barkada gi mga di imported ilimon. Sus, biyakan mo na. Ginoo ko kini atong giinom. Kini atong sultian gid ka sa pagtinuod ba. Sultian gid ka. Kini na ito po ano magini nagtabi ta. Diri sa atong barangay. Kung sukdanay lang gid sa atong kwarta. Bye. Way makahimo na ko. Way makahimo bisa pag kanang mayor niya, kanang mga kinsa pa ning mga dato adiri sa atong lungsod. Panungi nga na ako'y amigo dito nga nagtibor nga maglungag ko no usa ka sakong bugas. Ang sugnod kwarta. Di ba? Way musuko lang na. Lagi. Way musuko. Ako tian gid ka. Sa akong pagkadato gyud. Wagi mo tupong din sa ako diri gyud. Sultian gid ka. Kaya naman, tupong gid. Sila yung nagkwarta. Di lagi ko masulti. Di ako di ko bugirong ng pagkatao. Pero sa akong mga istorya tinuod yun eh. Uy, tutog naman kanya. Nahubog na ka? Huwag ko ano ba yung imported ilimon ba. Unya, unsaan naman na wala naman eh.
Ano lang na bay? Dunga, di. Usaman. Dungagan ni mo. Di lang dungagan bay. Ubog magol. Ugma na lang ito na dungagan bay. Ini, dungagan lagi na ugma lagi. Dungagan ganda. Tayo. Imo sa. Ugma na ito na dungagan lagi. Dili dungagan ni ato kay mao na imong gi saad biya nga dungagan nimo kay kuan lagi. Ako mainom lagi ko pala po respeto ba. Mayan. Ubog yung magigkuron. Ubog na puka. Ugma po. Punan lagi na ito ni. Ugma na lagi. Ilam dah. Ubog lagi ko. Akin niya. Wagi ni klaro gitu. Wagi klaro. Nga. Ugma na lang Kagid ba no? Ako naana na igo ni mo nga igo lagi ka mainom. Pero di ka mo hatag ubaws. Ugma po lagi ba eh. Promise. Taga. Ako pinimpunan ko itong gisada ko ni mo. Hubog luway ko rin. Hubog na kayo ko. Ugma po na ito ganyan tawaso. Ugma po. Ato ni punan. Yun kinakasaan mo mo. Wagi klaro. Wagi ni klaro Apa yan. sa mga bata ito na ko? Ay kablakan na ugma po. Kaya kita na akong amigo ay nga. Igor kita sa mainom. Daan ko palagi. Igor kayo mainom. Wagi hatag-hatag ubaws yan. Wagi ni klaro. Asuban pa ang mahong anong kalaki ha. Di, naging kausap.